Mga kapuso, ani ana ang midaog alang sa week 2 sa Kapuso Kasiyahan Panalo gikan September 27 hangtod October 10 entries. Ang mapalad nga 21 ang mapalad nga midaog og tag 1,000 pesos nga cash nga anaa makita sa inyong TV screen. Samtang duha ang midaog og tag 5,000 pesos cash nga sila Giovanni Damalerio ug Maria Fe Ihalas. Congratulations sa tanang midaog! Ang Kapuso Kasiyahan Panalo ang Regional Proof of Purchase promo sa GMA. Mamahimong magpadala sa ilang entry sa mga kapuso sa Davao Region para sa chance nga makadaog og mga papremyo. Pwede ka mong magpadala sa inyong entries hangtod sa Biyernes, November 7, 2025. Pwede ninyong ihulog ang entry sa GMA Regional Station o kaha sa piling supermarkets o groceries sa Davao. Bisitahan lang ang official Facebook pages sa GMA Promos alang sa kompletong listahan sa Dropbox locations ug sa uban pang announcements. Mga kapuso, magbantay sa fake news, fake Facebook accounts o kaha sa mga scam texts.